Opisyal nang giablihan sa probinsya sa Camiguin ang 154th Malasakit Center sa Camiguin General Hospital kagahapon. Mismong si Senator Christopher Bongo, kuyog sila ex-J. Romualdo o Congressman J.J. Romualdo ang nangulo sa aktibidad. Makita sa batol sa paglusad sa Malasakit Center ang presensya sa mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno, ingon man ang mga barangay officials ug mga personahe sa Camiguin General Hospital. Magsilbing one-stop shop housing sa nagkadayang government agencies ang Malasakit Center nga mohatag og financial assistance alang sa medikal ug panlawas nga panginahanglanon sa mga tawo. Gawas sa Malasakit Center, mitambong sab si Senator Go kuyog gihapon ng mga opisyal sa gobyerno sa gihimong groundbreaking ceremony alang sa tukuron nga Super Health Center sa lakas poblasyon ng Bahaw. Duha ka Super Health Centers ang nakatakdang tukuron karong tuiga sa Camiguin, usa sa Mambahaw ug usa sa Ginsilaban. Ang mga Super Health Centers, mga pasilidad nga dunay katakos nga mohatag og higher level sa medical ug health services kung itandi sa mga rural health units sa tinguha nga makahatag og mas accessible nga healthcare sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.